Ania na ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Miyerkules. Samdan sa naong og liog ang usa ka lalaki human bunali og botilya samtang nagkanta. Mag-amahan nga nalambigit sa road rage sa Lapu-Lapu mitahan sa kapulisan. Pamaligya og mga pabuto sa Cebu South Road Properties gisugda na. Ug balay sa Bohol nga napuno sa nagkadiyang Santa Claus gidagsa sa publiko. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Maayong hapon, ako si Luan Merondina. Samdan ang usa ka lalaking customer sa usa ka imnanan sa Lapu-Lapu City human gingong gibunalan og botilya ug gilaslas ang liog niini. Giimbestigahan pa karon sa kapulisan ang motibo sa krimen. Ang detalye ni Nico Sereno. Halos naligo na sa dugo kining lalaki nga customer sa usa ka videokehan og imnanan sa may barangay Pusok, Lapu-Lapu City human giingong gipareglahan. Nagpunay na lang kini og tabon sa dakong samad sa iyang liog nga agi sa buak nga botelya. Ang insidente nahitabo Disyembre 14 pasado mga alas 11 sa gabi. Nag-inusarang nag-inom ang biktima ni adtong higayuna. Apan giingong dunay nitapad kaniya duha ka mga batan-on gikan sa Pikas, Lamesa. Balik ning usa sa kaning suspect na to is pagbalik is nagdanag botilya, then gibunal niya ang botilya sa simento, then matong naihait siguro ang kaning botilya matong gidunggab or habas na siya sa... Matud sa tag-iya sa establishmento, wala sila'y kasayuran unsay hinungdan sa nahitabo. Matud pa, wala man magkalalis ang duha ka kampo o kalit lang gihimo ang pag-abis sa liog sa biktima. Miasister ang tag-iya sa pagdala sa ospital sa maong lalaki o miabag sa panginahanglanon ni ini. Parigla. Kay wala may altercation nga nahitabo. And then, pagkanta ng tawana, nga nahitabo. Gibunalan ang ulo. Matud sa kapulisan, wala na pa-blotter ang insidente ug napahibaw lang sila sa nahitabo dihang nangayo na og report ang asawa sa biktima para sa bill sa ospital. Maong milusad sila og pakisusi, mitan-aw kung doon na ba'y mga CCTV footage nga mahipos. Gikonsidera sa PNP, isolated ang maong insidente. Ang atuwa lang is police presence gid ang importante sa ato ang managikuan sa atong director nga ginahanglan karon mingunarong panahon na daghan na mag-inom-inom, daghang party, atong paningkamutan gyud nga ma-prevent na to ang nanang mga insidente. Uban ni Marlon Belgazon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Misurrender sa kapulisan ang mag-amahan sa Lapu-Lapu City nga nalambigit sa insidente sa road rage. Giingong gihulga sa duha ang usa ka abogado dalang tion sa mga hinangiban. Ubalik si Nico Sereno sa detalye. Misurrender sa Police Station 3 sa Lapu-Lapu, kining duha ka mga lalaki nga miangkong nalambigit sa insidente sa road rage. Nahitabo niadtong Lunes sa hapon, giingong nagkainitay sila sa driver sa private vehicle. Ang mag-amahan ug parehong na masahero ug pampublikong sakyanan giingong nang hulga sa driver sa private vehicle nga nasayrang usa ka abogado. Gusto matud pang mo-overtake ang pampasaheroan ni adtong higayuna. Kaning multi-cab driver gusto mo overtake, then gisita ni attorney nga dili lang pa-overtake kon kay bumper to bumper man gyapon, parang gyapon yung dali siya. Traffic ra gyapon, mosamot ang traffic kay mo counterflow siya. Ang insidente nakaabot na kang Mayor Junard Ahong Chan nga mi-share sa hulagway o screenshots sa nahitabo. Lakip na niini ang orihinal nga post sa reklamante nga maoy nakasinati sa gibuhat sa suspect. Gidetalye pa niini ang kaisog sa duha ka mga drivers nga mihana og kutsilyo ug barbecue stick. Wala hinon mo gawas sa iyang sakyanan ang abogado, maong wala mo grabe ang tensyon ni adtong higayuna. Ila na ning gi-attack si attorney nga hulga nga dunggabon, mahinasan ni si attorney kay tasag pa ilo buwa sa munaog matong wala mo dako ang konfrontasyon nila. Then mato nakita sa dashcam. Miauhag ang mayor sa mga tao nga ipatigbabaw gyud ang kabugnaw sa ulo ug patasan pa ang pasensya sa kadalanan. Bisan pa man sa grabing kabugat sa trapiko karong panahona. Susama sab niini ang auhag sa kapulisan aron malikayan ang insidente sa road rage. Karong Christmas rush, daghan kayong busy kayong kadalanan, then ang
ubang driver mubo rag pasensya, mao gini may tabo nga magsingitay kay asilo no. Bisag asa gid ron dapita traffic na gid. Matod sa PNP, desidido ang abogado nga mupadayon sa pagsang-at og reklamo batok sa mga nalambigit. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Gibuksan karong adlaw ang firecracker display area sa South Road Properties kun SRP sa Dakbayan sa Subo. Gipaniguro sa mga negosyante nga mituman sila sa safety protocol aron malikay sa aksidente. Sayra nato ang report ni Alan Domingo. Inay ni atong Disyembre 16 buksan ang firecracker display area sa SRP. Kaganina pa kini buntag giablihan. Matod sa mga negosyante nga nawahi og duha ka adlaw ang pagbukas nini sanglit. Karon pa man human ang proseso sa permit sa ilang pagpamaligya sa ilang mga produkto, sanglit higpit matod pa ang ipatuman ang no permit, no display policy sa mga baligyang pabuto. Unang adlaw karon sa pag-display sa mga pyrotechnics o firecrackers sa mga nanginabuhi nini diri sa South Road Properties gani. Ato na atlan kini ang mga negosyante nga mao pay pagpahimutang sa ilahang mga produkto. Gipaniguro nila nga luwas ang kining maudapit gikan sa mga peligrong mahitabo gumikan usab kani subay sila sa mga protocol nga gipatuman. Adunay 16 ka mga miyembro ang grupo sa mga firecracker vendors sa Dakbayan Sugbo ang gihatagan og permit. Usa kanila si Carmelita Montibon, kinsa mipadayag nga adunay daghang supply karon sa mga firecrackers ug pyrotechnics din adunay gikan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ug aduna usay gikan sa Bulacan. Tungod kay adunay igong supply, affordable ug reasonable ang presyo kuno. Ari na mo sa SRP kay nag-display nami aron sa taon mahalina nami. Gipaniguro usab sa mga manindahay nga safety ang ilang pagpamaligya nga pinasubay sa protokol nga gilatid sa mga otoridad. Adunay mga fire extinguisher, pundong tubig, bas ug labaw sa tanan ang ilang pag-amping at dili mo tumaw ang mga daotang panghitabo. Higpit usab nga gidili ang pagtesting sa mga pabuto, pagpanigarilyo ug kon mahimo dili magdala og bata kon mamalit og mga pabuto sa firecracker display area. May problema itong mga firecrackers kay same raman niya ang pyrox na agi gamay agi pagsakan. Saka siguro mga 10% or 5% nga na ni pa. Okay, so affordable Affordable rin po. Samtang higpit nga gibantayan sa kapulisan ang ubang mga dapit sa Dakbayan diin gidili ang pagpamaligya sa bisan unsa. Gawas lang sa SRP. Sama sa karbon nga sentros komersyo nga gidili gyud ang pagpamaligya og pabuto. Pag diri sa carbon, wajud na ako na isugtan nga mamaligya, maliban na lang kung makakuha mo permit. Subling pahimangno sa Department of Health nga kung dili malikayan nga magpabuto, siguraduhon mo tuman sa saktong pagabuhaton aron dili madisgrasya. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kung hisgutan na gani ang Christmas decor, way makalabaw sa usa ka panimay sa Dakbayan sa Tagbilaran nga gihulagway nga most Christmassy house sa Bohol. Si Mark Reggie Abella sa report. Dayon ta mo, Merry Christmas! Gila ang panimay ni Ginang Milalim sa Tagbilaran City sa Bohol nga most Christmassy house sa Bohol tungod sa iyang mga koleksyon sa Santa Claus o ubang pang mga Christmas decor. Sa receiving area pa lang sa ilang balay, bantang sa pananaw ang nagkalanglaing klase sa Santa Claus ug mga dekorasyon, ilabi na ang ilang Christmas village nga nagbungi sa dekorasyon. Sa lawn, makita nusab ang mga giant Santa Claus ug snowman nga mahimong dito mong palabay sa oras samtang nag-istorya. But wait, there's more. Sa sala usab, napuno sa Santa Claus o Christmas items. May dapit sa sala nga napuno sa daghang mga Santa Claus figurines nga naggitara o nagparachute. May mga Santa Claus usab sa kusina o kwarto. Kapino sa kalibo ka mga Santa Claus items ang koleksyon ni Lim nga madugangan matag tuig. Sa kadaghan, wala na siya'y kabutangan ni ini. Moabot sa 3 ka buwan ang pag-set up ni ini. I love collecting Santa Claus for how many years? It makes me happy. Nagsilbing stress reliever usab niya kini. Tungod ni ini, napuno sa kalipay ug kamaya ang mga tawong nakabisita sa iyang mga koleksyon. This is my favorite kasi it dance. Abli kanunay ang iyang panimay sa mga tao nga gustong makakita sa iyang mga koleksyon hangtod sa Chinese New Year. Kauban si Clarence Gabutin, Mark Rajabella.
Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Nabuak ang apapangig sa usa ka 19 anyos nga lalaki human sumbaga sa usa ka lalaki nga giingong nasaghiran niini sa sud sa usa ka minibar. Nahitabo kini sa Barangay Kalubihan sa Dakbayn sa Sugbo. Ang detalye sa live report ni Alan Domingo. Lan? May maayong pagkabuak nining apapangig ning usa ka senior high school student dihang mikuyog lang unta siya sa iyang higala nga maglingaw-lingaw sa downtown area sa Dakbayn Sugbo ug nakasugat sila sa pagpamarigla. Kini ang resulta sa CT scan sa apapangig ni Nimrod Hinubanya. 19 anyos din makita ang pagkabuak sa apapangig nini. Tungod nini, mihubag ang iyang aping ug hapit dili na maabli ang iyang baba human sa nahitabo kaniya. Gikinahanglan pang tunawon ang iyahang mga pagkaon aron iyahang makaon. Kasamtangan una siyang gipagawa sa tambalanan samtang kahuwat pa sa adlaw kanus siya operahan ug mabutangan og implant ang iyang apapangig. Disyembre 17 gabi, giubanan sa biktima ang iyang higala sa usa ka imnanan ug tungod sa kadaghan sa mga customer. Wa malikayi nga nasaghiran niya ang suspek ug dihang nangayo siya og pasaylo. Kalit lang siyang gisumbag. Nagduda sila nga dili lang kinumo ang gigamit sa suspek apan posible may gahi nga butang nga gigamit tungod kay sa usa lang kasumbag. Nabuak dayon ang apapangig sa biktima. Nya pag duol nila naaman tong suspect ni duol man og kalit kilid og gisumbag sa ditso sir una naigo na yang panga sir nya kanang tiwasan pa mga itani sila ingon tong babae nga naka-witness. Gidugang sa amahan sa biktima, posibleng gisilusan ang iyang anak tungod kay ni duol man ang kanhi. Hinigugma sa suspek ngadto sa iyang anak. Ang naasoy babae andam nga musaksi unya sa kaso. Gipatinausab sa amahan nga buutan ang iyang anak nga natripan lang sa suspek. Pariglahan sir kay wa gini record ang anak diri sa tibok kiyot sir. Gracias Ginoo sir buutan gyud ni. Dili juga ka sibat bisag asa pa ka kay dili juga kasibat sa silot sa Ginoo. Gireport sa biktima ang nahitabo sa Carbon Police Station og nailhana ang suspitsado. Padaan karong ibisigahan ang hitabo uban sa panawagan sa suspek nga motahan na lang sa kapulisan. Manawagan ko ani nga suspect si Kuan, kaning si Sam Aying kung Kuan in RLD sa opisina, sa estasyon, sa police station 5 para pud madunggan ang imuhang side. Sa nahitabo karon sa 19 anyos nga si Nimrod, taas pa kayong latason, dako nga galastuhan ang ilahang sa gubangon. Busa nagkinahanglan sila og tabang alang ni adtong mga tao nga dunay malumo og kasing-kasing. Kinsa katong dunay kasing-kasing nga gihikap sa Ginoo. Ako nagampo nga tabang taon mo ini amount lang nga gaan sa inyong kasing-kasing ug kamo panalanginan pod sa Ginoo. Aduna usay pahinumdom ang kapulisan. Hunahunahon nato maglipay ta, hunahunahon nato nga di pud ta makasakit sa ato ang kasi kay karon Christmas good in supposed to be sinabtanay ta mga gamay-gamay lang na mga kuan di na unta padakon aron dili pud magka problema og dako. May sa pagkudlo ning balita, padayon pang gipangita sa kapulisan ang suspitsado. Samtang alang sa gustong mutabang usab sa biktima, mamahimo ra mong makigalayon sa Kiyot Barangay Hall, sanglit ang amahan nini naaman diha magtrabaho sa nasong Barangay Hall sa Kiyot sa Dakbayan Sugbo. May. Daghang salamat, Alan Domingo. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Ito ang gusto ng Pilipino.
Upat ka mga batang magtuon ilawom sa poste sa barangay dito sa lungsod sa Minglanilla, mapasalamaton kaayo sa nadawat nga pinaskuhan nga solar lights. Ang ilang istorya sa report ni Femari Dumabo. Risguman, kaya naadaptin sa dan. Apan wa kiniig sa payan sa upat ka managsuon. Makatuon lang sa ilang mga leksyon, gamit ang hayag gikan sa poste nga nahimutang sa sitio Tawali, Barangay Vito. Kini nang ilang naandan sud na sa kapinusa ka tuig. Kanunay sila nga magbalhin-balhin og punoy-anan tungod sa kalisod sa kinabuhi. Magdepende sila kung asa makakita og trabaho, isip construction worker ang ilang 42 anyos nga padre di pamilya. Sa pagkakaroon, igo lang sila gipatukod og gamay nga panimay og tindahan sa tag-iya sa yuta nga ilang gibantayan. Ang inahan nga si Ermida, 39 anyos. First year high school lang ang nahuman. Ug ang amahan nga si Winifrede, kutob lang sa grade 5. Gipaningkamutan sa magtiayon nga mapaeskwela ang ilang mga anak, edad 15, 13, 9 ug 6 anyos. Puro sigido ang mga bata nga mutungha. Gani ang tuso nila kada adlaw nga magbaklay og 30 minutos, ang 4 kilometro padung sa ilang eskwelahan ug laing 30 minutos pabalik. Apan matud sa amahan, kulang kaayong iyang kita matag adlaw para sa mga panginahanglan sa iyang mga anak sa eskwelahan, ingon man sa ilang panimay. Bisag unsa na mo kakabos, naningkamot ko nga sila diri parehan mo nga inani lisod kayo, ako tang gusto nga sa umabot nga panahon na sila kanang ilang magtulunan nga maabot. Kay di na makaantos makita ang sitwasyon sa mga anak. Hinungdan, ni padaog mensahe ang inahan sa mga bata ngadto sa Minglanilla LGU. Pinaagi kang Konsehal JR de la Calzada. Ingko what if i-chat na ko siya nga mga ikong solar. Iya di nga ikong replyan nga di man siya arte. Ni-chat ko niya mga alas 12 siguro to sa udto ma'am. Nito nga si Handrig pagkahapon. Wadyo ko magdaho ma'am. Og sa baga tao nga sakit kay manulti. Wa mo ka ba akong kamo sa kong dapit. Wala na ko gigamit akong anak. Sa tanang kalisod akong yagian. Grabing kalisod, ma'am. Dako ang ilang kalipay. Kay pipila ka adlaw sa dili pa ang Pasko, gitubag sila sa lokal nga kagamhanan. Gitagan sila og solar light o grocery items ni De La Calzada aron idugang sa ilang gidagmayng tinda. Gawas niini gihatagan usab sila og pinansyal nga tabang. Anaa pay school supplies, bag ug sapatos nga gikan sa mga pribadong individual. Napa-check up og nahatagan og eyeglasses ang inahal nga nagproblema usab sa iyang mga mata. Kung tanan nga nangayin ako mga hinabang baka niya nagyoy simple ra kay gusto nya nganong hikawa nato ni mga bata sa kanang kahayag ra nga angay ra sad ihatag sa ilaha nya. Sa uban nga sakto kaayo sa kahimtang pero di magtarong sa eskwela. So kani mga bata na daghan yung kayong napa-inspire sa kadaghanan nga bisan ang kalisod di gyud kanang di gyud ko ano dili hadlang ang kalisod sa kanang pagtuon lang pag eskwela pag Doktor kay kadako. Mo nang ganahan jud ka mo. Ganahan jud ka mo eskwela. Makaman ng eskwela, balang may baon. Dako nilang pasalamat sa sayong mga pinaskuhan. Huwag kabutangan, ma'am. Solar lang gay akong gipangayo ni si Hal. Ang niabot yun na mua, sobra-sobra na yun. Iampo lang ako, ma'am, katong tagsa ka pamilya nga ni donor na namo. Labi na ni si Hal. Tigaan lang sila maing lawas, permi, guide, permi. Maorad yun na, ma'am. Wala na ko laing kung ana na misuga. Simpleng solar lights lang unta ang pangandoy sa pamilyang De La Serna apan labaw panini ang ilang nadawat karong Pasko. Kaya nagpasabot kini og mas hayag nila nga kaugmaon. O ba ni Cleofer Lumayag? Ako si Femari Dumabok o kini ang akong special report. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Sa dagan sa atong panahon, padayong na midpid sa eastern portion sa Mindanao ang gibantayang Tropical Depression Kerubin.
Hingpit na kining nahimong tropical depression gikan sa pagka-low pressure area. Nagsubay kini sa kadagatan sa Eastern Mindanao ug nag-irog paingon sa north-northeastward. Apan gilauman sa DOST Pag-asa nga ang kasamtangang gikusgon niini nga 45 kilometers per hour muhinay ra ug mobalik paingon sa pagka-low pressure area. Apan mutadlas kini sa landmass sa southern portion sa nasod. Gilaumang magda kini og mga pag-uwan-uwan sa Visayas ug Mindanao. Dinhi sa Central Visayas, gilauman ang grabing pag-uwan ugma Huwebes sa gabi hangtod sa Biyernes. Maong mipahimangno ang Pag-asa sa mga posibleng epekto sa uwan ug pagbaha. Dili na to kayo angayan nga bantayan ang hangin, dili kay siya significant. Mga 40 kilometers per hour ang experience nato sa Visayas. Ang atong bantayan is ang mga pag-ulan. Kay bisag low pressure area ni siya, makamugna na siya mga pag-ulan. In fact, ang ato ang forecast. Mga klase sa tanang school level sa Tacloban City gisuspenso karong adlaw isip kabahin sa pagpangandam sa epekto sa Tropical Depression Caribbean. Sa iyang executive order nga gipagawas gahapong adlaw, Disyembre 17, gipahibaw ni Mayor Alfred Romualdez nga lakip sa gisuspenso ang trabaho sa tanang buhatan sa kagamhanan gawas lang sa mga buhatan nga mopasayon sa kahapsay ug kalinaw sama sa disaster management, emergencies, health ug ang traffic. Gimanduan usab sa mayor ang City Treasurer Rescue Unit, City Social Welfare and Development, City Hospital, City Health Office ug ang Traffic Management nga mag-full alert. Dili lang ang Talisay City Hall grounds ang mamahimong kasuruyan sa mga Talisaynon ug sa mga silingang mga dapit usab. Kay makapili ka na kay dinhi sa plaza sa Barangay Poblasyon, gidayan-dayanan usab og magical Christmas theme nga mga decors. Sa atubangan pa lang butagbo na kanimo ang malakastilyo nga entrance wall. Masaksihan usab ang mga higante nga si Cinderella, fairy godmother niini ug ang chariot. Mas maanindot kini panahon sab sa kagabhion tungod sa mga Christmas lights. Sa kilid sa plaza nga mao ang nailang landing, makita ang higanting Christmas tree nga kun sa adlawan susamag na puno og dagkong mga candies. Di ka usab magutman kay tapad ra sa plaza ang Lechon Park. Gawas sa pagsiguro sa kahapsay ug kalinaw ning Kapaskuhan, gibantayan usab sa kapulisan sa Dakbayan sa Talisay ang kamerkaduhan nga walay mga pabuto nga gibaligya. Kini ilabi na kay wa pa executive order ang Dakbayan nga nag-designate og firecracker zone sa Talisay City. Sa sunod semana sa ulugon na ang Pasko diin usa sa naandan nga paagi sa pagsugat sa Pasko mao ang pagpabuto. Apan gipahinumduman sa kapulisan ang tanang mga Talisaynon nga dugay na kining gidili sa Dakbayan. Lakip unya sa sakmiton sa Talisay City Police ang mga improvised nga mga pabuto sama sa lantaka. In-authorize ng ating PNP. So yung kadalasan yung authorize nila yung mga fireworks po. Yung mga about diyan sa mga yung mga labintador ba yun? Na delikado man na kasi yung pag-ignite ng medyo risk may risk talaga po yun. 5 ka mga tao ang nadakpan sa kapulisan sa Mambaling Police Station sa Cebu City Police Office human na aktuhang nagderby ug kaka sa Sitio San Roque, Barangay Basak sa Nicolas, Syudad sa Subo. Unang nakadawat ang Mambaling Police Station og reklamo gikan sa usa ka concerned citizen labot sa derby sa kaka sa naasoy nga lugar. Dali kining girespondihan sa kapulisan nga may resulta sa pagkasikop sa 5 ka mga individual. Nasakmit sa kapulisan ang 2 ka improvised small box nga dunay 20 ka buok nga mga buhi nga mga kaka ug usa ka improvised spider fighting table nga gigamit isip arena. Nakumpiskar sab sa kapulisan ang kwarta nga 900 pesos nga pusta sa mga nadakpan nga mga individual. Gikatakda nga pa sa kanong kasong kalapasan sa Presidential Decree 1602 ang mga dinakpan. Gihimakak ni Mandawi City Mayor Glenn Bersede ang taho nga adunay gag order nga gi-issue para sa mga department heads sa Mandawi City. Matud sa mayor, wala niya didi ang mga heads of office nga muhatag og pamahayag sa mga reporter taliwa kini sa nabantayan karong bag-o sa kalisod sa ubang media kay may mga magdumili sa pagkooperar para ma-interview. Samtang gipahibaw sa information officer, siya sab mutubag sa mga pangutana o kasayuran sa Dakbayan para masibya sa publiko. Gani usa sa mga aktibidad sa Mandawi City para mapahibaw ang publiko sa updates, ang paglusad og news forum sama sa gihimong Istorya Tabay. Maka-interview mo anytime ng department head, so kukuha na nila. Sa ila na ng kagalingon siguro, kay
basin maibawbiat sa itong kaatbanga. Once ma-interview nyo, doon na sila, masipyat sila. Mauna tingal sa ilan ng kagalingon, pero sa directive yun mo wala. City Information Officer, 24/7, I will answer your calls. Gibuksan niya itong Sabado ang 2024 Bohol Provincial Athletic Meet nga gipahigayon sa lungsod sa Garcia Hernandez sa lalawigan sa Bohol. Si Nico Sereno sa report. Gibanabanang moabot sa 4,500 ka mga delegado nga gilangkuban sa mga atleta, coaches, chaperone, trainer ug mga technical officials ingon man mga milangkob sa technical working group. Samtang gilusan usab ang labing unang Bohol Sports Academy aron mas mabansay pa ang mga atletang bulanon. Tinguha niini nga maka-train og mga atleta nga world class ang kalibre. Sa mga programa ubos sa Sports Academy, mamahimong makapili ang mga atleta kung unsa nga mga paugnat sa kusog ang ilang salmutan. Ang naka-encourage ani, nag-inspire nga to ang governor na mag-produce kita og mga world class na mga sports, mga athletes na to. Dili lang diri para pangbohol, pang international kita. Ang mga kabatanunan makapili og unsay lang sports and aron mahilayo sa mga bisyo aning atong probinsya sa Bohol. And of course, kinlano na tong partner mo na ang DepEd gyud atong gitahasan anay napita. Migahin og 2 milyones pesos ang kagamhanan sa lalawigan sa Bohol aron ikapalit sa mga ekipo nga gamiton sa Sports Academy. Ug sa pagtapos sa Bohol Provincial Athletic Meet, gideklara nga kampiyon ang taga 3rd Congressional District. Uban ni Clans Gabutin, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kami, ang GMA Regional TV Balitang Bisdak, kinatibuko ang pwersa alang sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pag-alagad sa nasod. Ito kaadlaw na lang, Pasko na. Maayong hapon mga kapuso. Ito ang Pasko, tayo'y sa puso.